So, karon Live kanang sa meron kay live ron. lain ang panahon. Yes, nya wala kay ni ma-content guys, mong ga-live budget me. Nya sa mong supporters dira, thank you kayo kay wala jud mo ni give up na mo nga mo support tagi hapon. Thank you kayo. So karon atong topic karon kay kabugnaw katugnaw nga kabughion. Tugnaw nga kabughion kay tungod sa atong panahon karon nga putig yung ka bugnaw niya kanang tungod sa uwan-uwan tungod lang sa bani bagyo bani or dili tugnaw jud tayo as in murag gugma ninyo god Bagyong bulayog. oh mo jud na murag gugma ninyo nindot kay maglabing-labing sa asawa karon tungod sa kabugnaw. So thank you dahil sa nag-like. Hindi na kayo asawa like. dong. Wala pa yan. Oo, pwede. Sa muntana nga. Gawin kayo ba ta? Kaya wala kayo asawa. Sa namantanag mga single ba ning taga Bulayog? Bulayog. Membro sa Bulayog. Single jud ko. So thank you dahil sa 1 like. So kinsa mang tas. So paila lang na mo. Comment lang jud kay para maibawaan na mo kung kinsa jud ka. Ano to? Diba? Pwede ra kay ka mo comment dira. Para ma-shoutout ka sa ma-shoutout ka namo pod. Ay guys, so, comment lang kung ganahan ka mo comment. Okay na sa Shoutout ni Brad Rogelio Kalipay. Shout out ni Kuya Rogelio dyan. Shout out. Shout out. So i-topic mo karon video kay ang ato amang karon kay content kay about sa tugnaw nga gabi o nang sa imong masulti Karon nila. guys, kay tugno man. Lami kayo nito guys. Sa Sa mga lalaki asawa pero single pa man meron ka kumitanan rin. Hoy. Comment mo nga single ha. Ay single. Single pa na lang. Kami mag-labing guys. Oh. Charot. Grabe tugnawa. Tuya na Diba? tala. Tugnaw pa kayo. Tangilang Oh, sa tawag ko ni Lilia video Ukura. sunod. Shout out ni Salamat sa imong pagpasod rin ang. thank you kay Nelia sa welcome the ring dapita. So, so i-shoutout ang i-shoutout. So shoutout ni Bisayang Lagong kay akong uyuan nga nas gawas. Thank you kayo ya sa pag suporta gyapon namo og sa pagtabang. Og ni Kuya Marinong Homeboy. Thank you kayo ya kay wa jud kan i-give up namo. Sige gyapon Sorry kay wata ka pumukot. Yung jud. sige gyapon kay Bagyong tulad Bulayog. namo. So thank you kayo. Og shout out ni Glizal Malgo. Asa ka ron dai. Asa karonday ali na ka, ali diri. Siguro Apas. bulitan na. Mali siya goro. So, Kamu lahat. kaya isa may kisang shout out. Ito Brad, sa taot sa imong pandi Brad. No, shout out mong palalab. Shoutout ako sa kung palalab. Oh, sa Lab. Kung asa man karon diha. Anak ka kay ari lang sa to. Perfect. Og shout out ko sa mga langga nga si Rian Intang dai. Kaya Katmon. Kaya Katmon. Oh. Asa dapat sa Katmon? Nadapit sa panalipa na sa Panalipan. Sa kanan dai uyab ani niya ano bandan na mo te kay manha ni mamahay mo diha. Mamay man. Nara may plato. Bulayog. Sara. Shout out. Og shout out ko sa akong kauban sa training sa Paramipsa dai. Na sila tanan. Shout out. Regards ko sa iyong maestro pod. Shout out sa akong Sir Jobin. Regards sa Rico. Sa Sa tanan ni Miskila, regards ko. regards ko sa tanang Miskila. Dara ka, sir. Sa mga single ninyo dara. Sige ko vlogger. So dapat Sir, pero tinatanong sir, sino kasi yung gusto pag-training. diri sila na. Oh. Si Bido, bata pa kayo ni. Bata pa yun sir bro. Bedaran. Shout out yung tanan dira mga taga kuan asa gyud sa dai. Sa mga nag-training sa may Kasi pangalan niya, sir. Pavilion. Ha? Sa pavilion. Pavilion. Kasi pangalan niya sir, Sir Jobin. Jobin. Shout out ni Sir Joven. Sa tao din Shout si Hi, out. sir. Hi, May gabi. Shoutout ako ni Nelson Bustamante. Shout out. Jumar Manto.
Oh, shoutout po ni Bro Bisiyahanon. Thank you, thank you. Shout out ko ni atong kauban mo sa ilang bisiya o sa ilang kwan, kusinang tipid sa akong kauban. Si Ryan o ni Uncle Doro. Oh, Shout out. shout out. Shout out, shout out. Shout out ni Titing dia. Why uwan na Shout guys? out. Tipid sa unting nakuha ng haw rating. Nawar guys. Sa tilang ko kung nakuha ng haw. Nakuha na kay Lotoon na. Totoo na nato kay waya yung dagat. Yes, tingin sa kanan sa uwan-uwan. Happy na. Kasi nang tipid. Oh, happy. Oh, happy. Oh, happy. Yay! Ay, kuya, kasi nang tipid. Thank you kaayo nga. Still gyapon ka nang suporta sa mga. Thank you kaayo. Like, God bless you ya. Unta nga ikaw po paan gyapon mo ang Follow lang, i-subscribe lang si ang Kusina YouTube TV. channel. Wa ko kasagda natin kay uwan-uwan sunod abasin ugma pohon. Basta nakuha na dyan ng kuan ron, how? Na probre ko tagaan sa nimo diay. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Thank you kaya sa pag-comment. Kasi nang tipid, kuan kay na namo ka ng dako kay ng kahulugan. It means a lot. It means it means a lot. Sa pagganahan magmukbang or kuan, tanawa lang ninyo ang Kusinang Tipid. Subscribe Yes, lang kung ninyo. kasi ganahan mo tanaw ka ng kuan, mukbang or tangkaw or something. Narami kasi ng tipid. So please subscribe sa iyahang YouTube channel guys kay need sa suporta ninyo. Okay. Oh, pareharami ka ng kuan, nag-need yung support ninyo. Kaya kung wala mo, wala sad me. Charot. Oh, shout out to Nico. Shout out ni Nico. Oh, amping mo dira. Oh, shout out. Shout out ni Nico, pasilong lang kay nag-uwan ba yan? Nagawan na ba? Saon na lang. Nico. Anak ka din din. Yung sindas na. Basin lang tani ko nito. Shout out ko Sherlyn. Siya. Shout out nila sa akong kagrupo nga. Shout out din ni Dudong Nico na, Nikolay. Subukat. Shout out ninyo. Sayo nagpaparodji dong. Oh, para G. Sayawan nagpaparodji ting. Shout out sa dini Indemia dia. Sa tanan dia. Oh, shout out dira sa tanan-tanan. Mga gusto magpa-shout out, comment lang mo sa comment lang. among YouTube channel. Pwede ra kay mo ay mong kaulaw kay dili mi angay kaulawan. Kay mas kauwawan pa mignaw do. So guys, pwede ra kay mo suggest na mo or mo hatag og kanang content para Siyawan mo natin si Tagsaro. para na lang may Shout out ni content Brad. guys kay wala na Aurelio, din may mga comment content. down, Brad. Shout out ko siya mga kauban na si Carlo Mondigo. Mondigo. Shout out. Carlo Shout out Mondigo, ni Mona shout Brad. out. Shout out. So, Oh. so kinsa to'y ganahan magpa-shout out dira pwede ra kay mong comment kay kanang ganahan nimo ko mo paano niyo mo makig commitment na ganahan namin mo shout out. Sa Kaya iya wala mga dyan may kauban kayo sa content guys, live yun. sa iya mga kauban sa trabaho ni Rogelio, si shout out lang ko ni Brad Vincent Lagnason, Shout Lagnason. out. Lagnason. Shout out ni mo Brad, o Shout ni out. John John Sibir, Sibir. o ni James Noynay, James Noyna. o Rogelio. Rogelio Bundo Cagay. So shout out. Sa kauban ni Job. Brad Bundo Rogelio. Manons dira. Shout out sa inyo. Okay, shout out. Shout out. So salamat din kayo nga wala dyan mo ni buwag na mo. Charot. Salamat sa Wala dyan ni pagsuporta. buwag. Brad, gugma di ba guys? So thank you so much sa 2 likes. So thank you kayo. Bisan tura na pero dako na kayo na para sa mga dyan. Bantu.
sa viewer na mo dira ay kaulaw nga musulti o mo comment ka dira. Dira kay ka mo comment dira jud. I-comment sa mo. Comment lang. Gina. Charot. Ganahan namin makabasa sa inyong mga gipang dira comment. Diyos. Kuha na niyo, itong Stand. stand pa na Sa tagay. Ay, shout out ni Shout Kuya out Marino mo, Mongboy. Dali, dali. Tagayin na oy. Dali na, dali, kitugnaw Aliya, yan. kay tigtugnaw. Nindot kay Tagay tagay. niya. Ayaw nga na mahubog. Ayaw kay na maghubog niya. Maggawas-gawas ng English pa ka na. Ali Daria. aligaw kay grabe ni mo guys, palahubugan naman nino na to ni trabaho ni mo daw. Rain or shine. Mamukot ang magaw. Mamukot daw mo Sa ya. to din ni kunya din ni King Ryle og ni Inday Lyle. O, siya Shout na. out. Shout out. Shout out. Shout out niyo din tanan. Ug ni G, shout out ni G. Shout out ni G. Bagat family, shout out ninyo tanan. Shout out. Ug sa Alpha Caparo, Oh, shout out. Tachi Shout out. Alpha Caparo. Oh, shout Salamat out. sa mayong mga binuhatan ug sa mga activities. Naot nga napay sumusunod nga aktibidad karon. Yes. Salamat Unta kayo. nga dili mo give up sa pagtabang sa ubang tao or sa pag-serve bisyo dyan. Oh, way one Ria. Why one day ka Ria. nag-snow rad yun diri yan. Wala Nag-snow. ko sa ato. Wayuan pre, gawas ni lapo kayo. Oh. Sa sunod sa balaya, way uwan. Pero sa gawas, uwan. Oh, thank you so much sa free three viewers. viewers. Thank you, Daghang thank you salamat. kayo. Thank you. Pwede na kayo mo comment. Pwede na kayo mo comment. Dira. Para may bawaan mo or na-shout out muna mo. Comment na, ikaw, wow. Sigasigaran ba yung views sa mga kay mga gwapa o gwapo? Wajy ka ng... Liwat ni Agaw, Marinong Homeboy. Oo, liwat yun. yun. Liwat yun ni Kuya Marinong Homeboy. Naibog siya dahil. Dita, gapuhan Kuya Marinong Gapuhan, Homeboy. gagaw. Sabot ako palitag beron. Basta maging kagwapo kung palitan ng beer. Gwapo nga siya Gwapo gawan. kayo ay. Ano ka rin gaw no? Gupuhay. Gikilig na ron. Comment na dara ya. Shout out ko na Sherlyn. Comment na mo guys. Alias Tambok. Bok. Comment na mo Kasong guys. karong bok. Dala kong Antonov. Pwede ra sad. Pwede ra sa doon sa naya, bisag unsa Pwede basta daw. game nun. Basta magkainom lang, di lang magkahilo. Shout out sa inyo. Shout out. Dili man ka na makahilo ya. Kaya kung dili, okay no. Grabe siyang Agaw, sige guwan eh. Nga rin yung dagang tunog. Antonov. Hindi na tunog sa glattuba. Yaw. Pwede na kayo. Tingog sa mga 3 viewers na oy, Tingog sa ba? Love you yung tanan. Comment lang, Jod. Comment lang kaya para may bawaan ka na mo. Comment na. Oy! Shout out, Brad. Una tong account. Kuan mo na si Sige. Dili, Kuya Roelio. Wag ito nalag off. Ay, Kuya Roelio. Shout out. Good evening, Raywan Itang. Good evening, Ninyo Tan. Good evening, Sad. Good Kuya evening, Rian Ryan Itang. Itang. Ryan Day. Salamat Thank you. sa pagtanaw. Oh, thank you so much sa pag-view sa among kuan live. Thank you kaayo. Thank you. Shout out sa iyo. Dili. Mas nindot na iya kay para ma-improve atong English. Oh, gisay Oh, single baka gapa shout out ang taga-Kagay. Oh, shout out sa mga taga-Kagay dira. Kagay. Shout out sa mga Shout gwapo, outs. gwapay. Gwapa. Taga-kagay Kaya Kagay ra dyan na ang mga gwapa-gwapo. Sa mga brad diha, shout out.
kauban ni Brad Rogelio. Shout out Yeah, kanila, shout mga out, gwapo. shout out sa mga Shoutouts, gwapo mga dira. taga-kagay niya. Dapat Oh, ka, shout out. nagkagay mo, taga-kagay, no? Oh, maray feel ako kay Oh, nagpundok yeah. jud mo dira. Doon na gid, ang kagay o ang tagay. Oh. Doon na. Di ba? Kagay. Shout out sa Dinber, asa karon do, kali na dre dong. Shout out sa mga taga-Kagay dira nga permigid ga suporta sa mo. Ah, silaway kay ninyo Okay. ha. At ang ilang among mga video niya sunod. Yes. Mga kabulayo kay karon murag nag-101 dito. 101 dyan nga. Marag dili kayo magka-video kay busy sad. Sa mga wala nakaila sa akong karakter dira, no? Loading kayo ako. Dire. Ay, bukid mo. Okay ra na iya basta at least ni Okay ra na, Brad. ka. Yan, ano sa man, naayon ang barko na Brad, nakadaga na. Okay nang barko dira, wa mo ka nilupad. Yan sana. Sa Dragon Peak. Si boss. Boss, no? Oh. Shout out sa mga kagay dyan. Boss, ay kalimot sa katong kamote, boss, ha? Ang Kamote Town, kay hapit na. Balag pilit, boss. Kauta lang, hindi. Kamote og takyong. Ipadaro lang, boss. Kaya para Oh, thank you so much sa 4 Oh, viewers. four Oh, viewers. na-improve na dyan ato ang kuan. Salamat Thank you. kinanan. Thank Bye, you, Kabi. Kabi. Oh, 3 likes. Thank you so Oh, much, thank you so John. much. Thank you kayo. Pasalamat din ninyong mga bulayo. Yes. Isang pa man og small YouTuber ni anaa lang gyapon mo nagpalo Yes, lang thank gyapon you. sa mga Thank you kayo. Ako na mong kalipay nga bisag wapa kayo mi ka kuan din sa punto nga naka di kayo mi ilado pero napasalamat ninyo kayo mi nga naa yun mo nagsuporta. Nakabawas na namin ninyo. Puhon. Paul, magkakuan Thank you kayo guys. So, I give up na mo kay wa sa give up kay bisan unsa pang mga judgment sa among gipaingon sa uban na mo wala gyud ni give up kay bawo ko nga kay bawo may na daghan gyud nagsuporta namo. Pareha ninyo karon nga nagsuporta gyapon mo namo. Balang Diba? dagang mga baser. Yes, Hindi lang bahala. yung surrender sa mong Yes, vlog. sa among goals in life, di gyud mo give up kay I know nga ma-successful na gyud mi pohon. So Sa thank you mabot kayo. kami sa punto nga kanang naamang gid kita tao man tayo sa lahat Yes. pero wa gyud ni inyong anak nga Give tayo up. tungod lang gid sa mga followers. Yes, sa among mga Naalang gapon. subscribers. Salamat din yung tanan. So guys, nami ingon na kanang kuan sino ha kanang sa among group na iban-iba na Jimmy. Kaya amo ban kay ni give up ni gid sila. Kaya I don't know nga no. Kay Pero pero busy sa tayo. yes, tungod sa kabisi na murag dira rin mi nakuan sa tungod sa kabisi wala mi ka video niya murag nga load sila or something ambot wala mi kay ba kung mga problems nila. Pero okay na namo guys kung give up sila kay kami amo ra gyapon ipadayon kung ano sa toy na sugdan namo sa una. Amo jud i-kuan for sure i-push jud ni namo kay amo gining kagustuhan sa among kinabuhi. So dapat ipadayon jud ni namo, di ba guys? sakit man paminaw, pero Yes. padayon lang ginamo, guys. Kay Oh, padayon jud. tinuod ako kagibapon sad, pero anugon magig kayo na nagpadung na mi saka ba niya. Yes. Di na gid mahimo sa namo biyaan mo. Amo na mo sa nila sugdan. Bigyan na mo mabiyaan jud. Isa Pero pang sorry tanong. lang kayo kung give up, pero ay Oh, makakuha na wala kami wala. nagkuha ninyo. Yes, wala kami ini nga ni kuan ninyo, mo daot ninyo kay bawo mi nga na mi mga problems pod pero musabot kami kay Sabot ang sir. bawo mi nga kung sa mga kanang Pero sabta lang sad mi nga padayon din yan kuha na tungod kay yes. anugon lang gid kayo kung kuno no kung sugdan na nato. Kung among kanang kuan ang kung unsay nasugdan nato sa una amo nang ipadayon kay dili ganahan nga kuan sad ma disappoint sad among mga Pero bata ay kabalakaw, agami kalimot ninyo. Yes.
Thank you kayo yung mga Thank you kayo. Yes, thank you. Daghang salamat sa pag-uban nato ninyo. Katong give up. Salamat kayo. Kana na mag-unahon ng mag-YouTube. Dili ayaw mo pag-give up, never give up yun. Yes, never go give up. Naatural lang din na sa ato nga magian na to ang mga kapulian nga Yes. never give up yun. Nga namin na siya. Dili nato makabot ang usa ka butang kung walay pagsuway sa atong magian. Yes. We cannot reach our dreams if we don't have a challenges in life. So we should not stop to fight this. We need to be brave and bold. Manambog na ako. Vincent. Ay kasama. Isa man na. Shout out Naglason. ni Vincent. Shout out ni Vincent Lagnason, Lagnason, John Ciber, Carlo Diego, Romel. Shout out, shout Shout out out. ninyo tanan. Shout out ninyo diha. Happy na boss. Kauban ni Brad Rogelio. Yes, thank you so much sa pag-view, Jude. So, unta nga, nakasubscribe na Jude mong upat. Upat ba? Basta unta na subscribe. So, isa may live shot. Dudig. Wala po kayo ba gabi na Jude? Lapok. Lapok. Lapok de kayo. Lapok Okay. Pero was okay ra naman ka naglapok kay boss kay dili gahi pagkaot nimo. Wala yo asa diet abangan talaga na magkaot unta. Bitaw. Zaman layo mo kaya ka. Tinod pilit yun kay boss. So, Shout out ko sa Uwan ha. Owan, wala gyud siya ni Hunong John, di gyud siya ganahan mo Hunong kay wala siya mo palayon di ako. Forever na karon. Bagyo siguro ni wami ko balik tayo. Sa bagyo ron. Kasi tangan sa bagyo. Basin Bagyong Marites siya. Bagyong Marites. So shout out ni Telba. Ay okay. Shout out. Shout out ko ni Lisil nga wa si Aron. Yes, ang beautiful lady. Shout out. Shout out sa mga tagalibas nga wa gyud sila ni-give up pud og kanang support namo. Shout out ko sa Yes, Tagalibas. shout out. Labi na sa mga Salamat. Yes. Thank you kayo ninyo. Thank you kayo sa pagbalik-balik sa tanaw sa among mga videos. Katawa dyan ang uban. Pero ang roban, nakainog-bar lang. Pero okay ra, laban. Laban. Laksan. So, comment lang guys kung kisa ito ganahan mo suggest na kanan Sa mo imo ron ba? himuon na mo or himuong content para next video na mo. Pwede ra kayo na mo i-apply yung mga suggestions. Bisag kuan lang, bisag title lang. Yes, Para title, mo pwede na kayo. Okay ra. Title. Kami lang buhat sa Comment lang ang title tapos Yes. kami rin magbuhat ng content. Pwede na kayo. Ay mo kaulong ang Kami lang yung comment opinion na na kay kami lang bana. kani kay ka public ni para ni sa tanan dili lang Kaya kay mo sa mo. mag-public may pwede ay comment lang. Oh, pwede na kayo mag-public ni like public dance, public acting ba na or something. Maodzod. Ay naulgi iya nga guro. Ma'am kay signal doon. Okay ra boss ilagahata boss. Kailangan ahataya kung di mada. Charot. So, thank you guys sa 2 viewers. So, comment lang kung hindi sige na mo comment. Comment lang. Mag-TikTok niya tanin yung mga kabulay. O, yeah, pohon kung makaari ka, mag-TikTok yun ta. Kay, para na tayo short clip sa ato ang YouTube. Pohon, wala na lang. Okay, dito.
Hindi siya gumawa din. Nga na, beta, ana, ikaw yung log out ako. Wala naman. So, thank you kayo, guys. Kamoto sila. Hindi mo dito sa mga. Sakti ko no? Boss. Sakti ko. To viewers. Shout out sa ko ni Joy, Mary Joy Maninggo sa Katmon. Oh, shout out nimo Miss Mary Joy Maninggo. Shout out. Shout out ni si Jay Bantisel, Chindy Bantisel, o tayo na yung mga taga Bantisel family. Shout out! Shout out ko ni Melchor Discartin from Taiwan o ni Jinel Comendador naa Yeah, sa shout Mindanao, Surigao, siguro ko ila. Shout out mo. Shout out sa tanang taga-gawas. Shout out. Shout out ko ni Mr. Begido. Brehedo, shout out ni Tatay Brehedo. Shout out. So, taga-Kagay. Taga-Kagay Bourbon na mga kabulay og haha. Shout out ko sa mga taga Cagay Bourbon. Oh, Katong shout out sa mga taga-Kagay Bourbon dyan. Shout out ninyo. Shout out. Yeah, Anthony. So, sige guys, so thank you kayo. I-end na ni namo kay mag-live sad mi sa among FB page kay wala na sad mi ka live. So bye. Thank you so much. Bye. Mwah. Keep safe everyone. Bye-bye. Mga pangajipan.